Maradyaw na adlaw and welcome back to The Chronicles of Marcia. This is a travel vlog and Pilipinas. Marcia goes to Tagaytay City. Shish! Birada ba di? Yes, jari kami kuman sa EDSA Guadalupe kay mobiyahe mi pasingod sa Tagaytay. Diri kami manukad kay duol raman dapit sa amo taghuyan. Quick trivia about EDSA is it is stand for Epifanio de los Santos Avenue and it is known for the People Power Revolution, also known as the EDSA Revolution. Going back, nakanaog na kami, nag-shortcut lang kami kay naasa ubos ang sakayan pakadto sa PITX or Parañaque Integrated Terminal Exchange. Bali magsakay ming bus pa PITX, ang amo pamasahay is 60 pesos. Bali duha na dyan katao. Speaking of PITX, jari nakaabot na kami. Yes! Bali diri sa PITX, jari ang sakayan ng mga bus, jeepneys ug other public utility vehicles pasingod sa north of Metro Manila and areas south of Metro Manila and vice versa. Jari ila diri mga kananan sama sa ka pares. Ako na Huy! Jari bus ticketing counters named ticket booth 1 to 6 tapos boarding gates named gates 1 to 8 located sa terminal's ground or kung malibog ka, ayaw kaulaw pangutana sa guard. Alright, jari na ang bus pasingod sa Tagaytay. Shish! Tuyog-tuyog ali kita kay taas pa ang biyahe. Mga 2 to 3 hours gihapon na namo biyahe. Sanan good job ran conductor kay tagpanaog kami ni dya dool sa amo anan. Bali pag naog na mo, pag check na mo sa Google Map, mga 8 minutes pa na mo nakawon para makaabot kami sa SMDC. And while naglakaw mi na amo na tanan hypermarket para makapalit kami ng amo dadonon sa SMDC. So ini na nagbaktas kami og nakaabot na diri sa SMDC Wind Residences na grabe katag-as ang mga building. Kita ka mo dyan? Tanawa ni Jo. Amo na daan tagchatan ang Agoda na jari na kami. So taghanap na mo ang Tower 4 which is naa sa likod. Pag abot na namo contact dito kami nakabayo na iza-baza kami tagbutang sa pinakatumoy sa building. Kung diri ka mo agi, bali ang pinakauna na building is Tower 5. Then sunod na dyan ang Tower 4, 3, 2, 1. So 1 ang pinaka-last. So ini na, jari na gajud kami sa Tower 4. So ini ang amo na book. Actually, waya kami kabayo kung asa gajud ang amo na book. So kinanan pa nimo i-chat aton imo contact para mahibayo ka kung uno ka na tower sanan uno ka na room. Tanawa, sus, grabe ka hajab. Pero gana sab kay grabe kalawak sa view. Grabe ka gana sa higdaanan, tag-prepare ka dyan sa nantanawa kung uno ka hajab isab. So jari kami sa 23rd floor. Mao na ini ang pinaka-last. Abangan! Thank you for watching. Hala, sige, amora to bye.